Mga igsoon, ato karong patalinghugan ang pagbasa sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa gisulat ni San Mateo. Unya ang usa sa napulog duha ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, Unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus? miihap sila og katloan kasalapi nga sinsilyo ug gihatag kaniya. Sukad ni adtong adlawa, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangiling sapan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, Asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangiling sa pagsaylo? Si Hesus miingon kanila, Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong pakna, ang akong mga tinun-an ug ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay. og gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Hesus kanila ug gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabii, si Hesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan. Ug samtang nangaon sila, miingon si Hesus, Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako. nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? si Hesus mitubag, Ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan, maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo pa lang untag, wala siya mataw. si Judas ang mabudhion miingon, Magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? si Hesus mitubag, Giingon mo. samtang nangaon sila, mikuha si Hesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Dawatan ninyo kini og kana. Miingon siya, Kini ang akong lawas. unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan. Siya miingon, Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili nagayod ako muusab pag-inom niining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. unya nag-awit sila usa ka awit sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya miingon si Hesus kanila, Niining gabhiuna kamong tanan managan og mamiya kanako, kay ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay og magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. si Pedro miingon kang Hesus, Dili gayud ako mubiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan. si Hesus miingon kang Pedro, Hinomdumi kini, sa dili pagani mutuktugaok ang manok karong gabii, ilimod mo na ako sa makatulo. si Pedro mitubag,
Dili ko gayod ikaw ilimod, bisan pagpatyon ako uban kanimo. ug ang tanang tinun-an nanumpa usab sa ingon. Unya si Jesus, kuyog sa iyang mga tinun-an, miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, ug miingon siya kanila, Panglingkod kamo dinhi samtang muadto ako didto ug magampo. gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo. Ug mibati siya dakong kaguol ug kahingawa, ug miingon siya kanila, Hilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi ug pagtukaw uban kanako. ug milakaw siya sa unahan, ug mihapa sa yuta, ug nagampo nga nag-ingon, Amahan ko, kung mahimo, kuhaa ka nako kining kupa. Apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman, kundili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an, ug nakaplagan sila nga nangatulog, ug siya miingon kang Pedro, Ngano man nga kamong tulo, wala makatukaw uban kanako, bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo ug pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. ug mibiya si Jesus pag-usab ug nagampo. Amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kupa, matuman ang imong pagbuot. Ug mibalik siya pag-usab ug ang mga tinun-an nakaplagan niya nga nangatulog gihapon, kay katulgon man sila kaayo. Mibiya na usab si Jesus kanila, ug nagampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Unya mibalik siya ngadto sa mga tinun-an ug miingon, Nangatulog magihapon kamo ug namahulay, miabot na ang oras nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo, kay manlakaw na kita, tanawa, ania na ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas, ang usa sa napulog duha ka tinun-an. Kuyog kaniya ang daghang tao nga nagdalag mga espada ug mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeo. Ang mabudhio naghatag kanila og usa ka ilhanan, Ang tao nga akong hagkan, mao ang inyong gipangita. Dakpa siya. sa pag-abot ni Judas, miduol dayon siya kang Jesus ug miingon, Magtutudlo ang kalinaw mag-uban kanimo. ug gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag, Higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. unya miduol sila kang Jesus ug ila siyang gidakop. Unya usa ni adtong kauban ni Jesus miibot sa iyang espada ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa ka dalunggan niya. Unya miingon si Jesus kaniya, Isakob ang imong espada, kay ang magamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan ug ipadala niya dayon kanako ang kapin sa napulog duha kahutong sa kasundaluhan nga mga anghel, apan kun buhaton ko kini unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon nga kinahanglan mahitabo kini. unya miingon si Jesus sa mga tao, Tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pa kamog mga espada ug mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako didto sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan mahitabo
aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caifas, ang pangulong pari, diin nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga punuan sa mga Hudeyo. Minunot si Pedro nga nagpaantaw hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya misulod siya sa hawanan ug milingkod uban sa mga gwardiya aron mahibaloan niya unsay sangputan niining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Hesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila hikaplagan bisag daghang tao ang miadto ug nagsugilon ug mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan may duha ka tawo nga miduol ug miingon, Kining tawhana nag-ingon, makahimo ako paguba sa templo sa Dios ug pagpatindog niini sa tulo ka adlaw. mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Hesus, Wala kabay ikatubag dining sumbong bato kanimo? apan wala mutubag si Jesus. Busa ang pangulong pari misulti pag-usab kaniya, Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw, sultihi kami kung ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. si Jesus mitubag kaniya, Giingon mo, apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon makakita kamo sa anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan ug moanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti ug miingon, Dakong pasipala, wala na kita magkinahanglag dugang pang mga saksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala, unsay inyong hunahuna. ug sila mitubag, Sad-an siya, ug kinahanglang patyon. unya gilud-an nila ang iyang naong ug ilang gibunalan siya, ug kadtong misagpa kaniya miingon, Tagnaa, Mesiyas, kung kinsay nagsagpa kanimo. si Pedro naglingkod sa gawas didto sa hawanan. Sa diha nga usa sa mga sulugoong babay sa pangulong pari miduol kaniya ug miingon, Ikaw usab kauban ni Jesus nga taga Galilea. apan gilimod kini ni Pedro atubangan nilang tanan. Wala ako makasabot sa imong gipanulti. Mitubag siya ug unya migula siya sa ganghaan. May laing sulugoong babay nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tao didto, Kauban siya ni Jesus nga taga Nazaret. apan gilimod kini pag-usab ni Pedro ug mitubag siya, Ipanumpa ko nga wala ako makaila ni anang tawhana. wala madugay ang mga lalaki nga nagbarog didto miduol kang Pedro ug miingon, Sa walay duha-duha, ikaw usa sa mga kauban ni Jesus. Ang imong sinultihan nagpaila niini. unya nanumpa si Pedro nga nag-ingon, Silutan paunta ako sa Dios kung namakak ako. Wala ako makaila ni anang tawhana. unya mitugtugaok ang usa ka manok ug nahinumdom si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya, sa dili pa mo tugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulog. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang pagbasol. Sayo sa buntag ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudeyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus.
Gigapos nila siyag kadena ug gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas ang mabudhion nga si Jesus ilang patyon, nagbaso siya ug giuli niya ang katluan kasalapi nga sensilyo ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeo. Miingon siya kanila, nakasala ako sa akong pagtugyan ngadto sa kamatayon sa tao nga walay sala. sila mitubag kaniya. Unsa may labot namo ni ana. Unya gisalibay ni Judas ang salapi didto sa templo ug biya kanila. Unya milakaw siya ug naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila, Salapi kini nga bayad sa kinabuhi ug supak sa atong balaod ang pagtipig niini sa panudlanan sa templo. tapos nila kauyuni, gigamit nila ang salapi pagpalit sa uma, sa mamumuhat ug ulon, aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha ginganlag uma nga gibayrag dugo hangtod karon. Busa natuman ang giingon ni propeta Jeremias, gikuha nila ang katluan kasalapi nga sensilyo, ang kantidad nga giuyunan sa mga tao sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya, ug gigamit nila kini aron pagpalit sa uma sa mamumuhat ug kulon, sumala sa gisugo kanako sa Ginoo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador ug gipangutana siya sa gobernador, Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? si Jesus mitubag, Giingon mo, apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeo. Busa miingon si Pilato kaniya, Wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong bato kanimo? apan wala motubag si Jesus bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudeo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila, Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon, ayaw paghilabti kanang tawhana nga walay sala, kay gabii pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay sa Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila, Kinsa man ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? sila mitubag, Si Barabas. si Pilato nangutana kanila, Nan, unsa may akong buhaton kang Hesus nga ginganlag Mesiyas? silang tanan nanubag. Ilansang siya sa krus. Apan si Pilato nangutana, Unsa may iyang sala? unya sa makusog nga tingog naninggit sila. Ilansang siya sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig, ug nanghunaw atubangan sa mga tao, ug miingon, Wala ako'y labot sa kamatayon ining tawhana. Inyo kining gusto.
Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya, Kami ug ang among mga anak mo'y datugi sa silot sa pagpatay kaniya. unya gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador, ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang bisti ug gisuluban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo sila kuruna gikan sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo ug gipabitbit nila siya bugang sa iyang tuong kamot. Unya nanuhod sila sa iyang atubangan ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila, Mabuhi ang hari sa mga Hudyo. unya gilud-an nila siya ug gikuha nila ang bugang ug gibunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula ug gisuluban sa iyang kaugalingong bisti ug unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene ug gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Calavera. Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon, apan tapos niya tilawi kini, wala siya moinom niini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi gripa. Humaniana nanlingkod sila og nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus ang hari sa mga Hudyo. Unya tupad kang Jesus gilansang nila sa mga krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nangayong-yango sa ilang ulo ug gibiay-biay nila sa Jesus, sila miingon, Ikaw ba kadtong muguba sa templo ug mutukod nini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon kanaog sa krus. gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga Hudyo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, mutuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios, ug miingon nga siya ang anak sa Dios. Ambi, tan-awon ta kung ang Dios muluwas ba kaniya karon. bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangit-ngit nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagkaalas 3, mituwaw si Jesus, Eli, Eli, lema sabachthani. nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang ubang mga tao nga nagbarog didto nakadungog kaniya ug miingon sila, Nagtawag siya kang Elias. diha usa kanila midagan ug mikuhag ispungha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Hesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw una, tan-awon ta kung muanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. unya si Jesus misinggit na usab,
og namatay. Mangluhod ta sa makadiyot, mamalandong sa kamatayon ni Jesus. Manindog. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Ug natay-og ang yuta, nangapikas ang mga bato, ang mga lugngana nangaabli, ug daghang balaang tao ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang lugnganan, ug tapos mabanhaw si Jesus. Miadto sila sa balaang syudad ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Hesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nalisang sila pag-ayo ug miingon, Siya gayod ang anak sa Dios. ug didto'y daghang babay nga nagpaantaw pagtan-aw. Mikuyog sila kang Hesus sukad sa Galilea ug mitabang kaniya. Uban kanila mao si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkasawmsum na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea nga ginganag Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lugnanan nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa putahan sa lugnanan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lugnanan. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlawng igpapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nakigkita kang Pilato ug miingon sila, Sir, nahinomdom kami nga sa buhi pa katong bakakon, miingon siya, mabanhaw ako sa ikatulo ka adlaw. Busa pabantay pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulo ka adlaw, aron dili siya makawat sa iyang mga tinun-an, ug unya manugilon sila sa mga tao nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak, may muunyang labing dautan kaysa una nilang bakak. busa miingon si Pilato kanila, Pagdala ka mo gwardiya o gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong. busa nanlakaw sila ug aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong, ilang gibutangan ug paligpaglig-on ang sira sa lubong ug gipagwardiyahan. Maoto ang sugilanon sa pasyon sa atong Ginoo. Manglingkod tas makadiyot. Di kapoy mo og barog. Kapoy? Unsa naka si Jesus no nga nagbitay gyud sa cross. Niya gikulata gikan sa tungang gabii, gilansang sa cross pagka alas 12 udto pagkasunod adlaw, nagbitay hangtod alas 3, una pa namatay, perting paita. Ug nganong gibuhat man ni Jesus, una para gid ni sa atong kaluwasan. Nilingay mong tupad ingna grabe ang gibuhat ni Jesus aron ka malangit ingna grabe ang gibuhat ni Jesus aron ka malangit nya ikaw sige lang kag kiskis anang imong kilay
Sige lang kag kolor ang imong buhok. Sige lang kag paputi ang imong naong. Antos-antos sa kadiha, oy. Sige lang kag pangaway anang imong bana, imong asawa, imong silingan. Sige lang kag yaw-yaw anang imong anak. Antos-antos sa kaoy. Muna mubuhat sad ta para sa kaluwasan sa atong isig katao. Luoy kay ta karon kay ang ato mga leaders, pipilas mga leaders labi na diha sa Congress karon, uwaw kaayo ang ilang gibuhat nga hasta ang trabaho sa Senate nga mao ang paghimog trial ilan ang gibuhat para lang gyud matuman ang ilang gusto. Na karon na say mga lawyers nga niingon ni file sila petition sa Supreme Court for si Surari para ipahunong ang maong pag-abuso sa gahom. Ang mga Hudiyo way nakaplagan nga sala diha ni Kristo. Naghimo silang mga pagbutang-butang. Ibutang-butangan nila. So panahon pagid ni Kristo naa na ning mga buangon sa atong katilingban nga mga leaders. Maghimog mga tinumo-tumo nga mga sala. Ikaduha, nganong gihimo ni Hesus tungod sa iyang pagsugot sa plano sa Dios. Matod pa niya, pwede man ko magpadag mga anghel para mo patay ninyong tanan, pero masinugtanon man siya. Matod pa diri sa unang pagbasa, akong gipatara ang akong naong sa nagluwa ug nagtamparos nako, ang akong likod sa naglatos kanako. Mao say gibutang sa unang ikaduhang pagbasa nga nag-ingon nga iyang gihukas ang iyang pagkadiyos og mipuyo siya isip tao nga masinugtanon hangtod didto sa cross. Lingian na sa dimong tupad. Ing na musugot yung kas hangyo ni Father nga mamalit ag slat. Na musugot ka, hangtod yun nga mahurot imong kwarta. Ing na ko na. Wow, mga animal kaita. Masinupakon. Masinugtanon gid unta ta kay mao nay makaluwas. Ug ang ikatulo nga rason mga igsoon nganong gibuhat ni Hesus aron mabuntog ang yawa ug ang kamatayon. Gibuntog niya ang yawa ug ang kamatayon, ang sala ug ang kamatayon. Way laing makabuntog ani ang pag-antos ug ang pagpakamatay ra gyud. Anang imong tupad, sad-an kay na. Apil na ning nagwali. Atong buntogon, o kung saan na ito pagbuntog, mag-inantusay ta, niya, magpakamatay ta para sa atong isikatao. Dili ta magpinatyanay, magpakamatay. Sige, agbay ang imong tupad. Agbay ba? Agbay ba? Ing na, pwede na ko nimong patyon. Pwede na ko nimong patyon. Unta, dili kay magpinatyanay karon gubat sa Iran, pinatyanay dinis ato, pinatyanay sa politika. Ang atong vice presidente nga gisigihan nilag impeach karon, mao gyud po ilang hiringan diha sa Congress, labi na sa Committee on Justice kuno, nay uban itawag na ana og Committee on Injustice. Way klarong sa gasigig tabang nato, gasigig himo ani karong response aning ni ang mga calamities o kani karong krisis na ay gibuhat para sa kaayuhan sa uban. Mao pag i-impeach ang naa hinos Congress ug naa sa executive branch, naa sa atong legislative branch, daghan kayong mga akusasyon nga ang mga malitang kwarta ilang gipang kuha, ang trillions of money ilang gipang kuha, daghang ni testimonya, wa hinuoy kaso, ni ano'y gasigig trabaho, nagtinarong, mao hinuoy gi sigihan og gukod. Si former President Rodrigo Duterte ga birthday gahapon, kita mo social media,
Purting daghanan ga celebrate tibuok kalibutan labi na gid dito sa Davao. Purting tao nagpasidungog siyang birthday. Mga naa social media na nagkuhag cake, mangantag happy birthday. Tibuok kalibutan nag-celebrate siyang birthday. Panagsara kay na mahitabo bisan gani Santo Papa inig birthday, way magpundok sa gawas og sa tibuok kalibutan nga mohago gyud mag-birthday party para niining gipriso nga duna kunoy crimes against humanity. Muna mahibong taba sa mga nag-accuse ni ana. Ngano man daghan man kaayong magsigi og pasidungog niya. Unya naa may pipila nga magsigig tulisok nga crimes against humanity ang iyang gibuhat. Mga igsoon, usa ra gyoy atong timailhan nga nagsunod tas Ginoo. Una, andam tang muantos. Kanang taong andam muantos, nagsunod nas Ginoo. Kanang magsigig paantos sa iyang isig katao, gasunod nas demonyo. Sunod, mualagad ta, bisag dauton ta. Kanang sigig alagad, nagsunod nas Ginoo. Kanang sigig panaot sa nangalagad, nagsunod nas demonyo. O katapusan, andam tang mamatay diha sa atong pag-alagad sa katilingban. Kanang gasigig paniguro nga dili mamatay. Para dito ganihas gawas pagdayon natong lakob, ilog yun. Di yun gusto nga adto makalingkod sa gawas kay ari gyud mo lingkod sa sulod kay naay hilipan. Kamong naas gawas nga wa na kasulod, kamoy mag-unas langit. Ug ang awahing mulsulod sa langit kadtong nag-ilog-ilog og so dayon diri sa sud simbahan. Pero pwede sa ta magdungan dito sa langit kay purti man daghanang pultahan. Basta mo desisyon na ta karon nga muantos, mualagad og magpakamatay. Ang katong mutuman ani manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanampon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong nga adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa pagtuuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas kung sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang atong Ginoo misulod sa iyang syudad ug didto siya naghalad sa iyang kaugalingon tungod sa dakong gugma niya sa atong kaluwasan. Malaumon kitang moingon, Ginoo pamatia ang among pagampo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga nagasunod sa atong manluluwas sulod niining Semana Santa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran, nga nangita og kalinaw ug kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-antos sa bisan unsa nga mga sakit o mga problema, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapamalandungan ug mapasalamato ni sulod ni ining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot,
nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug nainlaing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa kapahulayang dayon sa mga matuohon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Langitong Amahan, imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak aron muluwas kanamo pinaagi sa iyang pag-antos ug kamatayon sa krus. Dawata kining among mga pag-ampo karon nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi didto sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapas sa among mga sala, ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi, ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kaluwasan. Nya mahitabo ra ni kun andam sa tang moantos ug magpakamatay para gyud sa atong isig katawo. Salamat sa niantos nato karon og alagad, atong pasalamatan ang atong mga barangay tanod, ang atong kapulisan, ang atong LGU, ang atong mga PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ushers and usherates, ang atong love offering assistants, mga parish personnel, sacristans, atong IT, SOCOM, o ang atong nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong mga bread and wine offerers nga sila si Mr. Alvin and Mrs. Rosary, Christy, Pipito, and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Nga ato lang espesyalon pagpasalamat ang ato karong Grand Choir. Mao ni ilang unang serbisyo karon, pinanguluhan sad sa ilang trainer na layo-layo ra ba ginigipuy-an si Sir Joshua. Mao na ilang trainer. Ang sa inyong paminaw, madada na? Okay ra? Nindot? Hinay man. Bitaw, first pagoro nilang serbisyo, niya kanini ang nasa tegi provide nga mga microphones nila diha, medyo napay gamayng technical nga mga adjasonon. So hopefully sa inyong pagsigig palit og slot, i-improve gyud na nato. Nya kaning ilang uniform, usara man nakabuk ilang uniform karon. Ug naay ganahan ninyong sponsor. Kinahanglan ta kuno sila ilisan. So ug naay mo sponsor ninyo, pwede ra gyud ni sila makahimog another set of uniform. Dali-dali in taon na nilag pahimo. Gahapon pa gina nahuman, wa pa nay mga laba, no? Human ka lang serbisyo, ila pa nang labhan. Nya sunod-sunod din ang ilang serbisyo, so good karong Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo o Easter Sunday. Ambot buhi pa ba ni sila inig Easter Monday. Pero salamat mga choir, no? Pakpakan na tagusab sila. Salamat kayo sa inyong paningkamot. Wala sa taroy blessing sa ato mga kabataan kay kanang giblessingan naman mo. Kumandi ay sa final blessing og napay mga lukay diha nga wa mabendisyon pwede sad mong moaris tubangan para bendisyonan. Padayon mo palit og slots ha kay kutob na lang ni karong Easter Sunday. So 300 pesos tulo ka slots, tag 100 pesos ang kada usa. Ha? Kutob na lang ni karong Easter Sunday. Ang atong grace tag 100 pesos per slot, unya nanatay halin nga 189,422. Napay 510,578 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya naa sad ang atong PPSC Part 2. Ang atong halin niabot nag 14,864 ka slots, napay 115,136 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300, 11 na sad ka
challenges atong nadawat. Ang atong DPR niabot nag 56,846 ka slots ang atong nadawat, tag 100 pesos per slot, makahimo na ni og 80 kabalay. 80 kabalay. Nya ang atong nahuman karon 18 kabalay, napunan og 5. So atong tanawon ang 5 nga balay, tanawa na gihimo kay mga nagsuon ra man kuno na nya 5 ka balay, gihimo nilang murag condo unit. Aray, ang ika 14 karin dapit dire ana anya ika 15 ana gasunod nya 16, 17, 18. Pero ang ilaan ang in between mga concrete gina nga cement. Matag sa gina kabalay gisikit lang nang duha ka semana ginang kumbate. Ika 15 kana de ang iyang after nya ang sa ika 15 mao na ang iyang before, mao na siya before, ang after mao na siya ang ika ay naman na ika 16 mao na before, nindot sad mo posing da after siya nya ika 17 mao na ilang before nya ang after mo na iyang balay nya ang ika 18 mo na iyang before nya ang after mo na ilang balay. So sa makausa pa atong pakpakan ang atong mga nagpalit og slots para sa DPR ug ang atong contractor niini mao ang LSF, kaning atong main gyud nga nag-support nato ron dinhi, pinanguluhan sa ilang tag-iya nga si Brad Henry Munisit. So mga Diyos nun sa kaya na sila, basig dugay pa na sila mga matay. Nya ang ato di ang report sa atong financial status, akon lang ning tingbon, bahala maliit na ta kayo. Ang atong for the month of February mao ni ang atong financial status. Ang atong beginning balance is 3,297,261 pesos and 56 centavos. Total cash receipts for the month of February is 6,227,057 pesos and 23 centavos. Ang total cash disbursements for the month of February is 6,922,283 pesos and 37 centavos. Ending balance 2,602,035 pesos and 42 centavos. Pakpakan na to atong kaugalingon. Salamat kayo. Nya ugma pohon alas 4 sa kaadlawon ang atong Grand Via Cruces. So ang moapil malangit, ang di moapil na miligro sa impierno. Anhita magsugo dinhi alas 4 sa kaadlawon ha. Ugma. Unya ang atong second Lenten Recollection unya sa 31 Martes alas 7 sa gabi. Tanawa lang ninyo sa atong mga schedule dihan, atay tarpaulin dihan gipamutang, picture lang unya. I hope for your active participation sa tanan natong kalihukan karon. Salamat kaayo. Manindog na ta. Ay, support din mo sa akong YouTube channel ha. View, like, share, subscribe kaning Padre Siano Ubod. Nya naatay 288,000 ka subscribers. Unya nakadawat ay tag-share sa YouTube niadtong niaging buwan sa Pebrero, niabot og 252,000 kapin. So atong pasalamatan ang YouTube sa ilang pag-share nato. Atong gigamit kini sa atong charitable expenditures. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo